Sige, kaon-kaon diha. Ops, ano maginom-inom man kag tubig? Tapulan gani kay mo kabo, minom kag tubig. Ops, unsa man na? Mag-ilis ka, wa man gani kay laba-laba. Sus, mindawan na, sige, gapog katulog no alas 10 na o, pagyapon ni mata. Bagkatapula na. Nakalamigatakan na. Sus, makastress yun yung kaila ba? Napoy silhig. Matagbaw tagpangita, asa pa dugay gibutang. Kita pa'y manilhi. Kita pa po'y mangita. Ding, mata na! Sus! Wa na ganig yung tubig. Thank you, Lord. Balikan doon, tama. Kaon tabi. Mia sudah listaw. Sige, kaon-kaon diha. Kaon-kaon na ka, Gutom. Dapat din hindi ka mo kaon, kaya tapulan kayo ka. Dapat anang mga tapulan nga tao, di na mo kaon. Bita ko makaon. Tubig na lang. Ops, ano maginom-inom man kag tubig? Tapulan gani kay mo kabo, minom kag tubig. Kung minom kag tubig, dapat na kay kinabo. Pagkapusa. Tulan kay buang nga ka. Pilan, bayana. Kuana, isukay ba? Ahaw, taon, tubig. Hindi pa yun. Ops! Unsa man na? Mag-ilis ka, wa man gani kay laba-laba. Piha ko noon. Daghan pag gali kag bulingon buang nga ka. Sige kag ilis-ilis ha. Labi na. Kasapot ni taong tapulan. Mampeg mag-utan. But I'll be lonely without you, and I'll need your love to see me through. So please believe me, my heart is in your hand. I'll be me. Kapidyokin na po ng tigwa ay. Kalas-kalas lang yung kurente ha. Harun lang ka. But I'll be lonely without you, and I need your love to see me through. So please believe me, my heart is in your hands. I'll be missing you. Sige kag bidyoke. Gakalas-kalas lang ka kuryente. Grabe. Gusto naman taong ka. Mag-video kay. Grabe naman ka. Huwag ka! Tapulan kayo ka!